Igsuon mobasa gayud kita kanunay sa pulong sa Ginoo. Ato gayong patalinghugan ang pulong sa Ginoo igsuon. Maminaw kita sa mga wali mahitungod sa pulong sa Dios igsuon ug magtuon kita sa kanunay niini ug ato gayud kining sabton ug atong ikinabuhi sa kanunay sa atong tibuok kinabuhi. Tungod kay ang pulong sa Ginoo igsuon mao kini ang magtultol kanato sa kinabuhi nga matarong ug mao kini maghatag og kahayag sa atong agianan, maghatag og kahayag sa atong kinabuhi. Aduna kitay mayo nga kinabuhi ug magsubay kita sa dalan nga matarong, sa dalan nga makapahimuot sa Dios, sa dalan nga halayo sa mga kakuyaw. Tungod kay ana ang Dios kanunay naguban ug nanalipod kanato. Nag-ingon ang pulong sa Dios igsuon sa Salmo 119 bersikulo 105, ang imong pulong mao'y suga nga nagtultol kanako ug mao'y kahayag sa akong agianan. Mao kana ang pulong sa Dios igsuon nga nagpahinumdom sa matag usa kanato nga kinahanglan mutuo kita sa pulong sa Dios, nga kinahanglan mutuon kita sa pulong sa Dios, nga kinahanglan ato gyung patalinghugan ang pulong sa Ginoo igsuon. Tungod kay ang pulong sa Dios igsuon mao kini maghatod kanato sa kinabuhi nga matarong, mao kini magtultol kanato sa kinabuhi nga angay gyud nato nga subayon, sa kinabuhi nga iya ni Kristo, sa pagkinabuhi nga dunay Dios ug pinaagi niya na igsuon, aduna gayoy kahayag ang atong kinabuhi. Nasayod ako nga sa pagsunod niini, nga sa atong pagbuhat niini, daghan gayud nga mga trials sa atong kinabuhi, daghang mga pagsulay. Tungod kay ang demonyo mangita gayud na og paagi igsuon aron dili kita makasunod niini, aron dili kita makalahutay, aron dili kita magbuhat sa mga butang nga makapahimuot kita sa Ginoo. Tungod kay ang demonyo mangita gayud nagpaagi igsuon pagguba, pagputol o pagdaot sa tong relasyon ngadto sa Dios. Apan igsuon ayaw og surrender. Ipakita ang imong pagkamatinud-anon diha sa Ginoo. Ipakita nga ikaw adunay Dios sa imong kinabuhi. Ipakita nga ang imong gialagaran Dios nga angayan nga tahuron, Dios nga angayan nga simbahon, Dios nga angayan nga respetuhon. Og wala na lain pa igsuon, mao kana ang Dios nga naa sa langit. Wala na kitay laing Dios nga alagaran sa atong kinabuhi. Tungod kay mao kanay magtultol kanato sa maayo nga agianan, nga magsubay kita kanunay sa dalan nga adunay kahayag ug dili diha sa dalan sa kangitngit. Tungod kay ang dalan sa kangitngit mao kanang iya sa demonyo, apan ang dalan nga kahayag iya kana sa Ginoo. Maninguha kita igsuon nga sa kanunay magsubay kita sa dalan sa kahayag ug aron mahimo nato kining tanan igsuon ug ato gayud kining masunod ug ato gayong matun-an ang pulong sa Ginoo igsuon ug aduna kitay kadasig sa kanunay sa pagsimba, sa pagpaminaw sa iyang pulong, atong iampo sa kanunay ng iyang espiritu manaa sa matag usa kanato. Ang iyang espiritu mo'y magalig-on kanunay kanato, mo'y magalid, mo'y magamove sa atong tibuok kinabuhi ug wala na lain pa aron ang kadasig sa kanunay manaa kanato ug dili gyud kita matintal ug madala sa mga hulga o sa pagguba sa demonyo sa atong kinabuhi. Padayon igsuon sa imong pag-alagad sa Ginoo, lig-una ang imuhang relasyon ngadto kaniya, lig-una ang imong pag-ampo ngadto kaniya, aron sa ingon lig-on usab ang imong pagsalig o pagtuo ngadto sa Ginoo. Amen. God bless sa tanan.